Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Maigsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios na magahom sa tanan. Ug kanyo mga igsuon nga nakalapas ako dako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amoy ako kang Santa Maria kunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos. Ug kanyo maigsuon ang akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kulayan ang kita sa Dios nga magahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios, madali unta namo ang pagkabot sa imong mahigugmaong kaluoy. Nining mga adlaw kanusa na sayod kami nga imo kaming giluwas gikan sa kangitngit sa kasaypanan aron mas maligon kami nga maghupot sa mga pagtulunan sa imong mga kamaturan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug ariban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka anghel sa Ginoo miingon kang Filipi. Lakaw ngadto sa habagatan didto sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Kining dalana wala na gamita. Busa milakaw si Filipi. Niadtong higayuna, may usa ka yunoko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Siya usa ka sinaligang opisyal og tesorero ni Candace, reyna sa Ethiopia. Miadto siya sa Jerusalem aron pagsimba sa Dios og sa iyang pagpauli nga nagsakay karwahe, nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaías. Ang Espiritu Santo miingon kang Filipi.
Adtua og abayi ang karwahi. Busa midagan si Felipe ngadto kaniya, ug hidunggan niya ang yunoko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaías. Unya, nangutana kaniya si Felipe, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang opisyal mitubag, unsaon nako pagkasabot niini kun walay mutudlo kanako? Ug iyang gipasakay si Felipe sa karwahi ug gipalingkod tupad niya. Kini ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa. Sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon. Sama sa nating karnero nga dili gayud motingog samtang alutan. Wala siya'y gisulti bisan usa ka pulong. Gipakaulawan siya o gihikawan sa hustisya. Walay makasubay sa iyang kaliwatan, kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta natapos naman. Ang opisyal miingon kang Felipe, sultihi ako kung kinsa ang gihisgutan sa propeta ni ining bahina sa kasulatan. Ang iya bang kaugalingon, ulain ba? Busa, gisaysayan siya ni Felipe sa maayong balita, mahitungod kang Hesus. Sugod gayud ni ining bahina sa kasulatan. Ug samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig, ug ang opisyal miingon, ania may tubig, nganong dili mo man ako bunyagan? Busa, gipahunong sa opisyal ang karwahi, ug silang duha nanaog ug miubog sa tubig, ug gibunyagan siya ni Felipe. Sa paghawas nila sa tubig, ang Espiritu sa Ginoo misakmit kang Felipe, ug wala na siya igkita sa opisyal. Apan ang opisyal, mipadayon sa iyang panaw nga malipayon kaayo. Unya, nakamatngon si Felipe nga didto na siya sa Azoto, ug nagwali siya sa maayong balita sa tanang lungsod, hangtod nahiabot siya sa Cesarea. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tibuok kalibutan, musinggiton ta sa kalipan. Ngadto sa Dios. Ang tibuok kalibutan, musinggiton ta sa kalipan. Ngadto sa Dios. Daigan ninyo ang atong Dios, kamong katawhan. Isinggit sa makusok ang iyang kadaiganan. Iyang ihatagan o kinabuhi ang atong mga kalak. Ug wala niya itugot ngang atong mga tiil madalinas. Musinggit kita sa kalipan, ngadto sa
Matia karon kamong tanan nga mahadlokon sa Dios. Samtang akong itug-an ang iyang gibuhat, alang kanako. Sa pagpangamuyon ako kaniya, diha sa mga pulo. Ang pagdaig diha sa tumoy, sa akong dila. Ang tibuok kalimutan, musigit unta sa kalingan. Ngadto sa Dios. Dahiga ang Dios nga wala magtungina kanako sa ako gipangayon usa iya ang tibuok kalibutan, musigit unta sa kalihan, ngadto sa Dios. Walang suko, kanang adlaw ihadlok. Ang ginumanaa kaninyo. Sa kanimo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Himbayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, walay makaari kanako, gawas kon ang amahan nga nagpadala kanako, magdani kaniya, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakaton gikan kaniya, muari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios, maula may nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhi nga walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit, dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ining pan,
dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag, mao ang akong unod, aron mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ayon ikaw, O Kristo. Mahal pa ang gasolina. Salamat buhi pata. Mahal pud ang bugas. Apan ang gugma sa Ginoo walay puas. Amen. Makaigsunan, kita karon gipenduman nining walay puas nga mangyatawgon nga gugma sa Ginoo diha sa mga pagbasa. Ang mapagbasa karon nagpahayag nga isip mga Kristohanon ang atong kinabuhi anaa o nagagikan sa pulong sa Ginoo ug sa pulong nga nahimong tawo. Nadungog nato ang hitabo diha sa unang pagbasa gikan sa buhat sa mga apostoles. Matud pa ang usa ka eunuko nga taga Ethiopia, usa ka opisyal nga nangandoy og kahulugan sa iyang pagtuo. Si Felipe gisugo sa anghel nga mukuyog sa mong eunuko. Ug sa dihang gipangutana ang eunuko ni Felipe, nakasabot ba siya sa iyang gibasa? Miingon ang eunuko, unsaon ako pagsabot kung way magtudlo nako. Mga si Felipe wala lang mukuyog sa maong eunuko, kung dili miuban gyud siya. Misakay siya sa karwahi sa eunuko. Ug didto gipasabot ni Felipe ang nasulat diha sa kasulatan may tungod kang Hesukristo. Ug ang nahitabo ang eunuko mihangyo na siya magpabunyag. Nadawat niya ang bag-ong kinabuhi tungod sa pagpamati niya sa buhing pulong sa Ginoo nga nasulat sa balaang kasulatan. Matud pa, nahanaw si Felipe, apan ang eunuko nagpadayon siyang panaw nga malipayon. Nganuman, kay diha na kaniya, naguban kaniya ang buhing pulong sa Ginoo. Makaigsunan, diha sa Ebanghelyo, nadungog nato ang pahayag sa atong Ginoong Hesukristo nga siya ang pan nga gikan sa langit nga naghatag og kinabuhi. Makaigsunan, kining pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo naghatag og dakong gibugaton diha sa atong pagtuo. Nga diha sa pagkabanaw sa atong Ginoo, siya nagpadayon di ay sa pag-uban nato. Wa siya muhunong sa pag-amuma o pag-alima kanato. Gikan siyang walay puas nga mangyatagon nga gugma. Makaigsunan, ingon siya, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag og kinabuhi. Kini nagpasabot ka nato nga wala lang siya mukuyog nato hangtod karon kay nabanhaw man siya. Wala lang siya muduyog nato sa atong kahimtang karon kung dili nag-uban gyud siya kung nagpabilin kanunay dinhi kanato. Makigsunan nining duha ka mapagbasa karon kita gipayunduman
sa duha ka kinaiya sa manggihatagon nga gugma sa Dios. Ang unang kinaiya, kinibitang pagkamaunungon, ug ang ikaduhang kinaiya sa maong gugma nga Dios nun, kinibitang pagkamainan tuson. Kitang tanan mituon ining kamaturan, kitang tanan siguro adunay kasinatian nining maong pagtulunan diha sa mga pagbasa karong adlaw. Ang panawagan makigsunan nga diha sa tong pagtuo hatagan natong kahulugan ug maayong bunga ug kalambuan kining kamatuoran sa atong kinabuhi, ang may nantuson ug maunungon nga gugma sa Dios. Ang naghatag natog sumbanan ug modelo mao gayud si Saint Vitalis. Kaya ba naman ta sa istorya siyang kinabuhi, sakop man siya, tukod siya usa ka pamilya nga Kristiyanos. Nag-alagad man tud siya sa emperador. Apan anaag yun ang iyang tinuod nga pagkakristuhanon. Kay matud pa, ilaban itong panahon na nga gipanglutos ang mga Kristiyanos. No? Mitabang siya ug nagatiman sa mga gilutos ug iyang gibisitahan ang anaa sa bilangguan. Ug ang pinakadakong hitabo atong minuman kaniya katong mikuyog siya ni Paulino nga konsul sa emperador dito sa Ravenna, pagkahibaw niya nga usa ka doktor hapit na mawad-i siyang pagtuo, naluya siyang pagtuo tungod sa pagtorture kaniya, miadto si Saint Vitalis ngadto sa doktor ug iyang gidasig, gi-encourage niya. Iyang gisultian ng doktor, giayo nimo ang mga balatian sa uban. Unya karon imong tugutan ay mong kaugalingon nga pagahukman sa kamatayon nga walay katapusan. Ingon siya, puy iya ang imong pagtuo. Batuni ang pagsalig ug kumpiyansa diha sa atong Ginoo ug pagmaisugon diha sa imong mga pagsakripisyo. Kining mga pulong ni San Vitalis nakadasig yun kang Ursicino ug nagpakamatay siya diha nga nagpabilin sa iyang ligon nga pagtuo. Kining mga pahayag, mga pulong ni San Vitalis nagbutiyag sa gugma nga Dios nun. Gugma nga maunungon, gugma nga may nantuson. Kanabitang gugma nga naagyoy pagsakripisyo alang sa gihigugma. Doon ako'y personal nga kasinatian nang maghisgot na gani o maunungon o may nantuson nga gugma. Sa dito pa ko na-assign sa seminaryo sa Mabulo, San Carlos Major Seminary. Kaming mga kaparian o mga seminarista nag-organize o Christmas party sa kabataan kay bulan man kato sa Disyembre. Ang mga bataan nga among hatagan sa mong kasulugan gikan sa squatter area, pastoral area sa mga seminarista. Din maghimo sila sa ilang pastoral work every weekends dito sa dapit sa sakop sa parokya sa Mabulo. Sa layo pa ang maong kalihukan, nangadto na ang mga seminarista, nagpili silang mga bata, nananghid sa ilang mga ginikanan, o sa dihang naabot na ang maong adlaw, pagsaulog sa maong Christmas party, gikuha ang mga bata, gidala dito sa seminaryo. Apan sa wala pa sila dito maabot, kaming mga kaparian o mga seminarista, naghulbot-hulbot, nag-draw by lots ba? Kung duha ka bata
nga among ubanan inig pagsaulog sa mao nga party ug among tagaan usab og Christmas gift. Pila istorya, gisugdan ang kalihukan og misa. Paghuman sa misa, dunay duwa-duwa sa mga bata, dunay gitawag og murag perya sa mga bata, nga dunay duwa-duwa nasa sila'y premyo. Unya paghuman sa mong duwa-duwa, gihimo dayon ang paniudto. Nag-andami og mga pack meals alang sa mga kabataan. Gisudlan namo og usa ka adobong baboy, usa ka fried chicken, usa ka pansit, ug kanon. Ang duha namo ka mga bata, kami pud gang uban-uban, mga pari ug mga seminarista, samtang sila nangaon. Ang akong nabunutan di ay makaigsunan nga bata, lalaki o babae. Ang ngalan sa lalaki, si Joseph, sangay nako. Ang ngalan sa babae, si Rose, sangay sa among patron sa parokya sa Alcoy, Santa Rosa de Lima. Mga nahimuot ko ba sa akong nabunutan. Samtang nangaon na sila, akong giobserbaran, tanaw ko nilang duha, ni Joseph o ni Rose nga nangaon. Si Joseph, medyo kusog ang iyang pagkaon, kay gigutom gisiguro siya. Gani, dali siyang nahuman siyang pagkaon, nahurot yun ang iyang pagkaon. Si Rose, hinay siyang nagkaon, ug wala niya tiwasa ang iyang pagkaon. Iyang balik og hipos ang pack meals. Unya, ako siya gipangutan na, Inday Rose, nganong wa manimuhutdan ang imong pagkaon para mana nimo? Ingon siya, ako ning dadon, kaya akong mama ug ang igsuon, wala pa sila makakaon karon. Makaigsunan, usalam kini ka sumbanan nagihatag ni Inday Rose ang maunungon ug may nuntuson nga gugma sa Dios. Makaigsunan, ning papadayon nato ning Santos nga misa karon, kita gihagit o gidapit nga isip nakasinati sa walay puas nga magihatagon nga gugma sa Ginoo, mubuhat usab kita sa misyon ni Kristo. Diha sa pagpuyo ning may natuson, maunungon nga gugma, paghatag og paglaom og grasya, ug pagtanyag og kinabuhing dayon ngadto sa atong mga igsuon nga nanginahanglan karon. Dunay gingon makaigsunan na we are not all called to the sacrifice of martyrdom, but we are all bound to make ourselves a continuing sacrifice to God and for others. Si Inday Rose, naghatag na to o ginagmay lamang na sumbanan sa maunungon ug mentuson nga gugma sa Ginoo. Si San Vitalis, naghatag na to og dako gyud na sumbanan sa may natuson ug gugma sa Ginoo kanato. Ang challenge ug invitation nato sa Ginoo ron, magamay man ug dinagko nga mga buhat diha sa pagkamaunungon mahintuson nga gugma sa Ginoo, ang mahinungdanon nga nining tanan uban kanato ang Ginoo. Kay mituo man kita ang naghatag nato kinabuhi mo ang pulong sa Ginoo ug ang pulong nga nahimong tao nga mao si Jesucristo ang nabanhaw nato nga Ginoo. Amen.
Diha sa pagampo, modangop kita karon ngadto sa Dios Amahan. Sa kamanggihatagon siyang kasing-kasing, mipadala siyang anak si Jesus nga pan sa kinabuhi. Moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang katawhan sa Dios, tapos maalimahan pinaagi sa santos nga Eucharistia, magkahiusa sa paglahutay sa ilang pagpuyo, diha sa pagtuo ug sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga pinaagi sa takos nga pagdawat sa santos nga Eucharistia, mapalagman namo ang among paghigugma sa usag-usa, magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga dili unta kami mapakyas sa pagpaambit sa among yutanong pan, ngadto sa mga nanginahanglan, sa ingon mahimo kaming sama kang Kristo, nga nagmanggihatagon sa kaugalingon. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga sila nga nagmasakiton sa huna-huna ug sa lawas, malig-on pinaagi sa ilang pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo diha sa santos nga Eucharistia. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makaambit sa langit nung bangkete nga gisaad sa Ginoo. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Labing makagahom nga Amahan, giyahi kami sa among pagpanaw, o tabangi kami nga magalakat, subay sa giagian sa imong anak, si Jesus, nga mao ang pan sa kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Maigsuon pagampo kamo, aron ang ako, ngayong sakripisyo, dawaton ta sa Ginoo, gahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Diyos nga naghimo kanamo, nga magaambit sa usa, ug halangdon nga pagka-Diyos, pinaagi sa santos nga sakripisyo sa misa, itugot nga sa mga nahibalo kami sa imong kamatuuran, sa ingon mahuptan unta kini namo, pinaagi sa dalaygon nga kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos kamahan, Diyos nga tunhay, ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod, nga malipayon kami sa pagdahig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod, nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kano sa si Kristo gihalad, nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya wala siya muhunong sa paghalad siyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa mga tubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay. Siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa manghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Ginoong Diyos sa kakahuman, punuan namin, uyuta sa Usahana, usahana.
usa sa kahitasan. Ay dulang nagaan sa ngalan sa sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ang pagsantos dining magasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaniniya. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong ug kaloy-i kaming tanan. Himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose nga iyang bana. Uban sa mga apostoles ni San Vitales ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya o diha kaniya. Gihatag na kanimo, makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, ang tod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manonobos. Pasalua kami akong mga sala. Ikot ka nagkapasalo kami sa mga nakasala. Tuwing mo kami, gugyan sa pagsula. Pinuno kaluwasan kami sa daputan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngimo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw, nining panahuna, aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo
sa kanunay manakan ninyo. Ipakita ta ang atong panagnig sunay. Panagdait, peace, manaakan ninyo. Kini mo ang kodiro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ko angay, nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang, umamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, tanawa nga mapuanguron ang imong mga tao, ug himuang ang imong gibuhong sa mga misteryo nga langit nun, makalabang unta gikan sa karaan, ngadto sa bag-ong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, atong daron ang gugma ug kalinaw ni Kristo.